Mag-live-in partner ang Samdan human madamay sa nahitabong pagpang-hold up sa usa ka lending collector sa Cagayan de Oro City. Samtang negosyante og luya, patay sab human gipusil sa iyang katransaksyon sa negosyo. Ani ang report. Nagkadugo og nagbuyod sa dalan kining mag-live-in partner diyang nadamay og naigo sa pagpabuto sa usa ka hold-upper diyang misukol ang iyang biktimang lending collector pasado 1:30 sa hapon adlong Miyerkules sa Zone 1B, Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, giangkasan kuno sa suspect ang biktima og nagpahatod sa Ipunan area og dinhi na kini mindeklara og hold up. Misukol ang kolektor rason nga nagkagubot og nagpabuto sa iyang pusil ang suspect. Hinungdan nga nadamay ang magkapuyo nga anaa sa lugar. Misibat sab ang suspect gamit ang motor sa mga biktima. Katong magtiayon dito mas kilid po sa dalan, gilugan niya motor o dunay resistance po. So hinungdan nga gipusil-pusil niya kantong magtiayon o naigo in taon. No? So dayon nadalaman po sa balay tambalanan o luwas na kaimtang sa mga magtiayon. Naglusad gilayon ang kapulisan og pursuit operation og naila na nila ang posibleng suspect sa krimen subay sa testimonya sa biktimang lending collector. Dunay person of interest ang atong Cagayan de Oro City Police Office kay gipakita sa lending collector ang mga nagkadaiyang larawan sa mga suspetsado nga dunay mga record diya sa mga police station. So dunay iyang gitudlo nga usa sa mga responsable. Samtang sa Zone 2 Lower Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City, patay ang usa ka lalaking tindero og luya nga residente sa Quezon Bukidnon. Human nga walay kaluoy nga gipusil, ang biktima igo lang miadto sa lugar aron ibaligya ang iyang mga luya diyang nahitabo ang krimen. Matod sa kapulisan, posibleng away negosyo ang motibo sa krimen, sanglit nakabikil niini ang unang katransaksyon sa negosyo. So ang unang buyer napakyas man pag tuman sa ilang sabot na oras nga supposed to be. So gusto man sa sa katong biktima nga baligya katong iyang dalang produkto, so nagtransaksyon og lain ug nahibaluan nga iyang katransaksyon bayaw ra pud sa asawa sa suspetsado. Naila na sab sa kapulisan ang suspect sa krimen nga karon padayon nilang ginagukod. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.